ug karon sa sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Hugas! Milintor! Ngano man? Kung doon kayo gusto isulti, sige, isulti lang. Tanawas ako. Ate, Di ka makahimo, no? Kay gusto nimong itago na ako nga nakilakaw. Ngano man ka? Ngano nakilak man ka? sorry. Nadugay kong balik kay biduwa pa ko sa itong aman o ginahan. Ha? Niadto ka sa ato? Oh, Unya man sa nahitabo? way bugat ka na ito po. Gawas lang sa pagbinaylo ay nang muog katarungan ni Daddy. Si Mami nga akong gikaluyan kay bituo ko sa iyang ingon nga gimingaw siya nato. Maong tanay yung gusto nga mamalik na dito. Pero dakong supak si daddy mo ba? Kailan ka na sa itong amahan, ate. Sagdi lang. Sawa pa ko mapaulit din eh. Mihapit ko sa simbahan ug akong gisumpong sa Ginoo. Ang atong sitwasyon karon. Dong, Parehas na ko. May pagsali ka sa gawom sa Ginoo, dili pa. Parehas na ko, matuog ka nga dili ka siya mo salikoy sa usa ka kinasing-kasing nga pag-ampo. Mao nga mulaom lang ta. Mulaom na lang ta. Nga usa ining mga adlaw. Pangitaon na ta sa itong amahan aron pabalikon ta sa atong tinuod na Pinoyanan. Aron dito mag-usa na. Pagkawagin ako magdahop di. Nga musangko ta nining sitwasyon na. Dinhingin na ta mismo sa kagalingon na itong amahan. tungod ni nako. Ako gisadaan ining tanan. Ate, Ako'y naguba sa kanindot sa itong palakupan. ate, ang kahigayunan o isan anin ng tanan. O dili ikaw. Muna itisok sa imong nauna. Ayaw ko basulang imong kagalingon. Ay, kaluoy sa magsuon, eh. Bitaw eh. Gusto ba itong mahimo, no? Aron makatabang ta sa pagwagtang sa kabukat na ilang ipasaan karon? Doon ako'y nahuna-hunaan. Unsa man? Dali, gusto ko makigsulti ni Jude ug Lovely. Bahin sa unsa man? Bahin sa unsa na, uy. Kung saan pa imo naman hinumi nga gibali-bali og tanaw si ate. Sulti ala, oy. Ayaw Sorry. malagana kay andaming maminaw ni mo si Jude. Sige na. Uy. Go ahead. Ano man? Gusto ko makatabang. Ha? Kada ko na nining tabang ning gihimo nimo. Kinailan inyo pag-offer namo aron ani namo pundo dinhi sa inyong lugar. Usa na kada kong utang buot nga angay namo nga lantaw ni ate, Ila. Hoy, pag-ingon ana, oy. Kay kung maghisgot ang utang buot, na, dili yun ma-express sa pung lang ang utang kabubuto na mo ni Primo, di ani mo migo. Ayaw na galimti. Mga nga panahon na sad nga mobaws ko. Uwan sa may buti mo ipasabot, uy, Ella. Gusto ko na makabalik mo sa kiliran sa inyo amahan o ginahan. Ha? Ha? In what way? Ingon ini, Lovely. Kanang imo kahimtang karon ang naka-trigger sa kalagot ni Mayor Vic nimo, di ba? Sangko sa langit ang iyang kalagot, tungod kay natandog ang iyang garbo. Kumo kay ang tao nga nagpahimos nimo, gawas nga dakong minyo, wa pagyo ikabuga. Kay unsa ra goy kahimtang? Dili man kaayo sapian parehas ninyo. Bisag kano sa tingali, dili ka gyud niya dawaton og pasayloon. Kun mobalik ka dito sa inyo, nga magbitbit sa bunga sa gugma ninyo ni Konsehal Derek. Mga andam kumutabang nimo. Unsa ba imong plano? Inig panganak ni Lovely, ihatag ninyo na ako ang bata. Unsa? Are you crazy? Of course not. Wa gani ko mahuman. Niriak ni mo dayon mo. Patiwasa sa ko. Dili ko amaw, oy, nga mangilog og anak sa laing tao. Kay kung gusto ko nga makaangkon og anak, kadaghan niya magkablit, aron paangkan ko, Tahong. Da. Makakagid ka? Istorya ra mong good. Para mo makasabot ba nga wa ko tumo nga bati sa akong pag-ingon ni Lovely, nga ihatag lang nako ang iyang anak. Kay ang buot na kong ipasabot good, nga igo ra ko nga manginahas bata. Anytime, pwede ra man niyang duaw din aron patilawon sa iyang pagpangga o ipakita ang iyang pagkainahan.
Ako ba nga mo pauli lang siya sa inyo nga way makita ang inyong amahan. Usap pa, dili man dahil mo mamalik dito humanggi pa himugso ni Lovely sa bata, Jude. Kinahanglan ba yan nga i-breastfeed ang bata? Mao nga, angay lang nga naagid ang mama. Ang gusto lang na akong mahitabo ba mauni? Igo nga pwede na nga i-mix feeding ang imong baby. Usa ka mo pakita sa imong amahan, love. Ibalik ang imong ka-sexy, ang imong kanindot. Aron sa ingon, way usa nga makaingon nga nahimo kang inahan pero dili asawa. Natando ko sa imong plano, Ella. Pero unsa na malay mahitabo nimo? Ay, way blima na ako. Ni atas isolated nga lugar. Way mo bully na ako. Ang akong concern, naani mo. Nakasabot ko sa tumong ni Ila, Tilab. Para na ko. Wapit na siya na hunahunaan. Bayan nihong offer gani sa akong pagsabot. Kiti amoy siya amo angkon kay ang anak ang bata. Sa nga to, hinahinayan lang guro niya yung mas pagpasabot ang imong amahan ug inahan sa atong gikasabutan karon. Siya rin mo ang gikahigayunan nga mausab ang iyang pagbati. Oh, kung mag-ahi pa gyud niya siya. Oh, ako na mismo mo ingon nimo nga biya og usab dito sa inyo. Kay andam kapag gihapon namong dawaton dinhi. Unya, di man gyud nato mahibaw-an nga mausab gyud ang kinaiya sa tao, no? Say gayon nga magkamat mo na nga dito imong amahan nga nagkinahanglan gyud ay siya sa iyang apo. Ah, ayaw gyud pakita. Hatagi lang o nagigan si Ate Lab sa pagtimbang-timbang anang imong gikumiga. Pag-istorya lang mag-usab. Gogong! Sir? Dali lagod! Kuno mo nga mong ibuhat niya. Sir? Kumusta ang imong silingan? Si Ila, sir. Hasta sa primo. Unsa man dato na sila? Ngawa naman sila pakita dito sa munisipyo. Wa naman sa ko makakita, sir. Uy, kinilagay nga, nabisi man ko. Sa nila, sir, kay ako iyang doaw aron. Inon nga makikita kanila. Sige. Siguro, ha? Oo, sir. Babawa! Babawa! Victor! Hoy! Kausa ka, oy! Kausa ka bakuyawan maladani mo? Grabe man ni mong nakakuro. Gigukod magod ko. Ha? Tao mo ay naong Rosana. Binuang. Danggo pero murag tinuod. Murag si Derek. Unsa? Oh, ingon pa ni mo, why now? Unya mo rag si Derek. Murag bitaw. Wa siya naong. Pero ang iyang lawas, murag si Derek. Ang gisulog nga bisti, mao gitong... Ato sa gawas na. Nga naman. Mihuot nga Ay, kayo. sila ni mo, Victor. Misaka tingali ng imo ang dugo. Kadto yung imong mga anak. Ang naghatag na kong sakit, Rosana. Dili ka masakit kung imo tong pabalikon ang duha din he. Unsa? Dili ka ba hinuon mao kung mahibaw-an sa tanang tao ining dapita nga nang hingilin kag mga anak? Usa pa niya ilang ikasulti mo? Makapaabot ka ba ka, ha? Nga moingon ang mga tao nga botaran tagyud gihapon si Mayor Victor, ha? Kay maayo gyud kayong tao ug usa ka buotang amahan. Unsa? Kung gusto kang padayon kang tahuron sa imong mga konstituente, ipakita nga maayo kang sumbanan, Victor. Ate, matuta sa Siyudad Ugma para mapacheck up ka? Ay, salamat sa concern, Dong. Nauna lang gid ko nimo sa pag-ingon. Gusto jud ko magpa-check up para masiguro gid ako ang kahimtang sa bata. Gikinahanglan ko kining bata, ah. Gabi inahadlo ko kay nipalit og sakit ang akong tiyan. Murag ni hugot. Unsa? Gipaning kamutan lang gid nako sa pag-fight ang kakuyaw nga akong gipati. Gusto ko mamukaw ninyo pero akong gipungan ang akong kaugalingon kay di ko gusto nga mahukaw mo sa inyong pagkatugay. Gikapoy baya sad mo. Uy, kung mauna, dito maglangan mo eh. Kay lisod na ganit lang mabtidinig emergency. Medyo ba may gilayo ng siyudad? Adto na nata karon. Kumusta naman? Sa akong pagpaulit hapon, sir, ako yung gihapit sa si Ila og primo, pero pulos man sila daw ilang mga bahay. Ha? Wala, sir. Biyag pautanan ako ang usa sa among masilingan.
ang ilar gini kasulti nga pasi kuno og ang pamilya na ni Ila ug primo nitabag og pangani sa lungsod kay ting-ani mo sa humay. Ngano? Sagad ba ka na nilang buhaton? Oo, sir. Kaya ito pa sir kay mga yawat sa daki nga magkabahin. Sige. Ingon lang ini. Kung mauli, ingna nga makikita dayon nako, ha? Labi na katong primo. Kay doon ako'y trabaho nga isangon kaniya. Ayaw kalimot, ha, gugong? Oo, sir. Matagaron unya. Muhapit lang yun ko aron may bao nga naagid sila. Sige. Mga doon na kita sa syudad. Aron makabalik dayon kita. Kay naapo ko'y daghang aktimanon. Ready na mo? Gani, Hara! Abti kay akong alalay, mas naguna pagod og kahuman akong ilis. Di ba ka mahuman og dali na tanawar ang postura ana? Babae ba guna? Mura bito na si Glaki. Magduda na naman mo nga siligan dito. Nga tumboy ka na siya. Kaya tanawa lang ha. Panambit ay tanawa ha. Di gil ba nung baling kung bati ang iyang kasudis. Hasta ang iyang Paris. As long as nga limpyo lang ug humot simhuton, away blima. Huwag kay hilig magsinina, Ella. Tobay ko'y dagang ipanghatag nimo nga mga nindot kaayo. Na, love. Ay na lang yung patuga, kay mausik lang gito. Na, ay na lang yun. Kaya ako ra magitong pakatugon sa akong butanganan. Ado na lang to ipanghatag sa mga hilig nga magpasiksi parehas nimo. Kay okay na gid kay ko og Binugoy. Mao no. Ano di magud kuno nimo suwayan ang paglihok pareha sa usa ka tinuod gyud babae, ha? Ila? Bitaw, Ella. Guwapa ba kayo siya? At ito na ng bumis birthday party ni mo bro. Diba? Oh, oy. Muling naglain ang buot sa inyong mami. Kay pilit kay tinanawan ako ang inyong daddy. Uy. Oo, kay di tinuod. Nga-feel ba yagin na ako nga nalain sa Madam Rosana na ako. Kay feeling yang man sabgod si Mayor Vic atong higayuna. Mayo gati. Waka pa mo yabi. Buang ka? Na, ato na ta? Tana! Muadto ko sa syudad. Dili ka gustong moban? Basig na kay gustong paliton. Huwag ko sa mood. Dinhila ko sa bahay kay napakoy daghang kontakon ng mga supplier. Sige. Imo ka ng desisyon, ha? Giagdata ka kay. Ang ako ba nga dili kaunta magmingaw dinhi. Pero wa man ka kay gana. Okay. It's your choice. Mulakaw na lang ko. Nagdali ko o gustong makabalik dayon. Sige. Pag-amping. Victor. Yaon sa man. Victor, dili na ta mag-away ha. Kita na lang ba yung duha ang niya sa bahay? Okay. Bye. Sige, take care. Ang lasa. Ako ilis sa likid bro. Ako lang. Kaya rin ako. Mo. Pero bilhin lang si Ate Lovely sa sod. Ay, manaog na lang sa kuoy. Okay. Mas maesad para makahanggap og preskong hangin. Nindot ang lugar yung atong nahunungan kay daghang kahoy nga bagag mga dahon. Wa gyud makalusot nga init. Mao nga bugnaw ra gyud ang palibot. Okay, let's all go down. Gugong, Sir, kang kinsang yuta ka ng gitarukan sa ilang bahay ni Ila? ila na sir.
Ila ng ila. Oo, ila lang, sir. Ila. Sige. Kaugalingon na lang yuta, sir. Di ba, basta-basta ng amahan ni Ila. Bugtong anak pa na. Katong iyang apuhan yun ang nagkapalit ng yuta ng ilang kipuyan. Pero kaya nga matay naman, maong ang iyang amahan ang kasunod. Bilib lang yung kuspatasan sa amahan ni Ila kay pagka mapaubsanon yun, huwag yung hampok. Kadong naadto kong kausadool sa ila. Nakita na ko nga nindot ang lampisto mo to nga naibog ko. Suway hangyo, sir. Murag, di yung kaadto balibaran. Time pasa, Sir? ang sakyan ni Jude ang naghunong sa unahan. Sumputi kong, sumputi, sumputi. Tago mo! Tago! Dali bro! Sakyan na ni Daddy. Nagpaingon nga ni. Huwag mo liho! Dagat ka na! Hoy! Pasagli sila! Kisayaw! Ikaw ako! Gok na yung tubayana! O katas ko matubagan! Huwag manghilapok! Magkamatay kita! Hoy, gago! Nganong mangisog baga, ha? Akong ipapas sa ako mga sakop ang iyong maguwang kay ako itong papauliyon sa bahay! O ako! Bahala kasi mong kinabuhi! Hey, ano ba? Usa yung ibuhat yan! Mikaging mahinoon mo! Gok datong babayhana! Ha? Nagpaabot mo ako yung muliyok! Ako ang manghilapok! Ayaw yung isang paminawa! Tumana akong sugo! Ang sunod nga bala, anahan mo tugpa itong musunod sa sugo, ining inyong mayor. Sige! Suway ninyong panghilabot ang mga babae. Suway! Hello? Nagpadoong ako. Sige. Sige, Gob. Hoy, Hudas! Pamati! Wa pa kita mahuman! Magdigil ta, Hudas! Sige! Balik mong sakay! Nagpaabot na ko ang gobernador! Ay, hapit mag-abot ang akong tuhod og suwang sa pagpabinaw niyo kamahan og anak ko eh. Abi na ko, tunay gubat na may tabo. Nakakita siya na ako, bro. Pasalamati kay Wa. Kay diri naman siya sa Maydong. Diri naman siya mintras ikaw na magpungko sa Mayluyo. Nga ligid nga imong gitrabaho. My God, kay dali ko nakaupo na. Unya, adto na ta? Mana akong trabaho? Jude! Remo! Oh. Ha? Ate! Dali mo! Si Lovely! Oh, ate! Ngano? Sakit ang akong tiyan. Ate naon sa ka? Gisakitan siya mayo sa iyong tiyan. Ato siya dito sa ospital. Relax lang ha. Relax lang yun, please lang. Maati manalagi ka karon. Basa! Basa, Ella! Hi, David! Hi, David! John! Bulot! Dugo! Ito na. Pero naman ni mo deya po sa kinugumo. Kung nahitabo pa nga niya ang salbayis na mong amahan, makita gini mo bro kung saon ako sa pagguba ang niyang naong, hindi nga ko kumo. Kalma lang, please. Ayaw pakita sila, please, sa imong kasuko. Kung makamat ko na sa buot. Iya gilugit ang ako kasuko. Iya ipatubo ang akong sungay. Iya kong kitudluan aron magpakadaotan. Bro, ay padasa sa imong kasuko. Unta! Ganun lang ako giyaman ang akong kagalingon. Aron dili na ako masuko bro. Sa pagkatinuod lang. Ako na tagilubog sa kalimot ang tinuod nga Judas Redentor. Pero ikaw at may nalipagpalik sa maing laking mayor. Bro, Pihaling magisag kayo aron mo sila umi. Ako ang gani nga gipalabay ang uban niya mga sipyat. Kay gusto na ako
nga hatagan si gayon aron nga iyang mapakita na mo pagbalik ang kaniadtong amahan nga puno sa kaagop sa gagmay paminiati. Pero karon, iyan na mahinog gilugat ang ako kasuko. Kriminal! Oh. Siya mismo nga apuhan ang mipatay sa iyang apo. Mag-usabay lang itawag niya na, gawa sa kriminal siya. Di ba? Ginoo ko. Kaano kung sa bata nga nakuha? Moro-moro tatoy akong gilauman nga makabugkos pagbalik sa among relasyon nga nagguba. Tungkol kay mituo ko silang gingon nga bisan unsa kuno kadako sa kalagot sa usang amahan kay na disgrasya ang iyang anak. Pero dali ra kuno ning mahupay kung yan ang makita ang iyang apo, yan ang maldungog ang nindot nga katawa sa iyang apo. Super tingali ka kuyaw ang gibati ni Ate Lavinia. Sadyang nanaga na sila sa ila para makatago. Dili ko gid siya mapasaydo. Dili na! Ah! Ah! Lord, nganuman. Kausik sa anghel nga nawa sa usalang kapagpamilok. At kita bayan ako ang angyang inahan, andam gid nga maatubang ni bisan kinsa, aron ang kunon nga siya doon na ni anak. Imo lang untang gitugutan nga ma-experience ni Lovely ang pagkainahan, Lord. Basin pag mauna unta to ang mahimong dahan aron mausab na ang mayor. Wala. Nagkamat mo na si Lovely. Tawagon ako ang doktor. Kay mahadlo ko. Maayo kay. Nagkamat mo na siya. Jude. Ella. Primo. Hi, kumusta? Ella. Si Dr. Fariolin, love. Doktor. Doktor. Kumusta ang akong anak? Love, God loves you so much. Dili na mo itubag sa kong pangutana, Dok. Ayaw kong iliko-liko. Diretso akong sulti sa tinuod. Naluwas ninyo ang akong anak, wa. Waon sa no. Wa! Sorry. Gibuhat na mo ang tanan. Pero wag yun maluwas! Wag yun maluwas! Nilampos yun ang yawa! Love, please lang. Kalma lang, okay? I hate you, Mayor Victor! I hate you! Doc! Relax. She'll be okay. Ay! My God! Darling, imo kong ipakugangan. Ano ka ba? Hey, ano bang naluya man ka? Oh, kumusta na ang inyong panagsulti ni Gov? Dili ka na may importante. Ha? Ang among pagkita ug sa imong mga anak ang nakapabukal sa akong dugo. Nagkita ka mo nila ni Jude ug Lovely? Ug nahibaw ka bag-unsay na itabo. Adtong mga oras, ako naging natugkad ang pagkaway tahod sa hudas. Darling, ayaw kusba ang nindot nga pangan sa imong mga anak. Ano ba? Nga paghimuon magkidi mo hudas si Jude. Tungod kay mauna ka na siya karon, Rosana. Hudas. Traidor! Pero, pwede ko mo pasabton kung anong murag, murag magbulkan ka mang nag-alburuto ng imuhagutok? Paminaw! Makatilaw tong hudas nga dako sa iyang gibuhat. Dili nako sila katulgan.
Gidipinsa ni Jude ang anak sa luog nga konsihal nga mipahimo sa iyang igsoon. Ha, dili gito angay nga pagkatawhon. Mao galing miulbog yun ang akong kalagot karon sa iyang gibuhat. Kay gusto yun sa hudas nga dako nga maawawan ko sa katilingban. Inay-iya untang ilikay nga mahugaw-hugawan ng akungan. Hinaunsa man taon si Jude. Ha! Hudas! Hudas itong dako, tawana. May paggituok itong buwang dako sa gamay pa. Ah. Ay, kag nilubang paminawon ang nalinyaha, oy. Pero sa laing bahin, dili na ka mabasol kun nakabungat ka ni Ana Victor. Kaya nahibaw ko nga, sugo ka na si Muhang kasuko. May mo bag-i mo kong hatagan o higayon aron sa pagsulbad iniling. Ako na! Manubag sila na ako! Wa pa siya makamatahang karon. Nakamat nga na unta. Pero, di pa katuog mo siya pagbalik sa doktor. Kay gitabang man na siya ganiya. Kay nag-hysterical. Human siya mahibaw nga nawa ng iya baby. Bilampos gid si Satanas. Jude, Pamauli mo si Primo aron mo makapahuway. Ako na mahibaw nga mubantay ni ate din eh. dili uy! Ansa? Nagsabot Miss Bay Primo ganiha. Nasiya mo paulit dito aron sa pagpahibaw sa mga tiguwang. Pero, mubalik lang sa to si Dayon kay nahibaw man siya nga gikinahanglan gid nimo ang iyang pagserbisyo. Naamong nahinuan mo tungod sa binuhatan ni Satanas. Manubag siya na ko kung rin dato may tabuk sa kumagwang. Habi na ko, gisabot ni mo yung mga amahan. Musa man ni imo gisulti karon. Makig-away ka niya tungos na itabo sa imong umaabot unta ang pag-umangkon. Anak man sa pagpagkasa ang maong bata pero parehas siyang inahan. Naghinami sab ko nga makakita siya sa kanindot sa kalibutan. May purpose ang Ginoo. Kung nga nung wa niya ihatag ninyo ang anak ni Lovely Jude. Ha? Unsa itong kalibutan? Kung gusto lang sad nga ilikay sa Ginoo ang anghel sa mga kasakit sa umaabot. Oh, Mas igilikay si bibis Ginoo gikan sa kasuko sa imong amahan. Mga iya na lang gibawi. Kung sa atong kalibutan kung sayang pag-abot sa inyong kinabuhi, magdugang lang unya hinuon sa inyong mga kayubos. Kay bisag unsaon, di man gid siya madawat sa iyang apuhan. Di ba? Masakit saksihan ang pagpasakit sa usa ka apuhan sa iyang apo. Wa man gud ko'y pagbati nga dali ra makalimtan ni Mayor Victor ang nahitabo sa imong maguwang Jude. May posibilidad nga mao ni pirmi ang magtaod niyag sungay. Hinungdan nga dili gid siya makapakita og tarong atensyon unya sa bata. Kay mao man ni kanunay ang mapahimong tani daddy nimo, mahinumdum siya sa binuhatan si amahan. tabangi ko sa pagpasabot ni Ate Ella. Maluoy mo. Tabangi ko. Kay, amaman sa nako pag-usab ang ako kagalingon. Aron, dili kid makalamay ngadto sa pagtumot ang gibati nako kahibangod sa akong amahan. Wala ka kasi. Oo. Pero dinhi ka lang. Kaya tingaling magpa-drive o niya si madam nimo. Magmotor ako. Aw. Murag dunay milagrong gibuhat ang imong silingan, na? Wa ko makauyon sa kung nakita. Nga nagkauban sila si Jude ug si Lovely. Mahibaw-an lang ako nga otro tong nagpabadlong ang kanahan nga dako. Nga nag-apil-apil sa among gubot. Makatilaw siya nako. Muadto ka silang ila, sir. Wow. Oh, Gutom. ha? Ate, kumusta naman ka?
Gusto kong malikon o dali. Maumukaon ko. Gutom. Uhawa. Ako na yung ngit niya, Jude. Lingkod lang diha. Oh, salamat, Ila. Ah, wait. Oh, ako na lang muhungit ni ate. Tubagas na yung tawag. Okay, gawas ako kadiyuta. Hello? Ila, hain ka. Si Yoyo Bugbong ni. Ha? Ila, paminaw. Oh, nga naman yun. Hain ka. Likay kay ito ang pingon sa inyo si Mayor Victor. Ha? Mahin lang kay... Ay, nag-open kasi mo cellphone. Likay yun. Kaya tingalig ko sa plano nga ito. Baong gusto magkikita ni mo. Ay, kabala kayo. O, salamat sa mo pagpaybawa. Salamat. Pagmat ko nila, tulkay na ibaw ko nga may pagtanaw ang mayor ni mo. Ha? Laki ko. O kadaghanan ako masakpi ang mga tinanawan ni Mayor Victor niya ni mo. Hanibaw ka pa nga, kanunay kung dili may mutang nga magnola ni mo. Yan tuwing gayon nga nagtrabaho ka pa sa munisipyo. Nanako ang kahadlok ka tingalig usay iyang mga plano niya ni mo. Kay nanikamot na gid siya nga musakay ka sa iyang kabubutan kunuhay. Mong ipeskwila ka. Mong likay yun nila. Di ko gusto nga masugama ka sa kadaot. Tun kay giisip na sa kang usa sa akong mga anak. Suma, kung saan pag pinagdanay na mo ni tatay ni mo sa usa, tabla naming pragsuon. Mong maglinabalay mi, magtinabangay panahos pagsuway nga mabot. Kutob sa mahimo, labanig yun ang iyong pagkatao ila. Ibutang sa mong nauna nga parang puprita, magpagabuhit ang tarong. Punyita! Punyita! Gugong! Gugong! Sir? Wa pa man ko na mauli si Ila ug ang iyang amahan. Oh. Unsay buot ipasabot atong ilang panag-uban ni Jude ug Lovely. Nagtipo na sila ang hudas nga dako. Ha! Maulay di na ko itugot! Ha? Di ba gisultihan ta ka sa among panagkita ni Jude ug Lovely? Oo. Nga naman di. Nalimot ko sa pagsulti nimo. Nga dunas laing kauban adtong higayuna. Ha? Si Ila. Usa. Okay sa pag-ila, ha? Ayaw kong ina nga mao ka nagat. Ang imong gisuyaan tungod kay nagtuo kang naibog ko. Kay wadi ay. Ang imong anak ang nagpakabuang kaniya. Unsa? Laing sipyat ni Jude nga nakapasamot sa akong pagbukal sa akong dugo. Ha! Mapagalbuhon kay siyang miangkon sa akong atubangan nga sila na og kadtong Ila. Unsa? Uy, wa siya mayabag. Katog yung otro pang mosimos. Ha? Naunsa pag imong mga anak, Victor? Maukan na'y nakapatingkag sa akong dunggan. Kung nganong sa tanang babae sa kalibutan, kadtog yung Ila ang iyang gikabuangan. Gusto yung ko niyang pagkauawan. I hope ka ng imong reaksyon tungod jud sa kahinugon nga mapunta lang sa usa ka babaeng rabanit ang imong anak. Dili tungod kay nagselos kang naunhan ka ni Jude. Nabuang ka! Ngano ka? Katawa ka man? Usa man gibugal-bugalan ko nimo? Waay. Manusa ka ba? Yung may katawa ka man? Sorry. Walang dyan ko makapugong. Nalingaw lang ko nga nagtanaw nimo nga pertigyong nakapangugat. Ha? Darling, watch out. You're not getting any younger. Maong kontrola na taon ng imuhang pagbati, ha? Likay ang pagpunay kasuko, kay dili kita makatabang nimo. Ang kasuko mo'y mubitad nimo og dali paingon sa minteryo. Oh, I'm just joking. Okay, akong angkunon nga ni adtong una. Atong una na kong pagkakita ni Ila. Misurok yun ang ako dugo. Tungod kay naa magugoy nakita sa iyang mga mata. Mura magud og
naa siya gitago nga pagkakundatan ba. Pero, ay, wala to niyato na tong higayon na. Ang karon akong reaksyon para na kang Jude. Nanguyab na siya ni atong babayhana. Uyab na! Dili kay nanguyab ba? Oh, mao pa. Dili ko mo sugot nga dadan ko niya dinhig umagad nga na linya sa mga musimos. Abi na kong swerte ko nga pagkamahan. Dako di kong pakyas. Makigsulti ko ni Jude. Ingna! Na kung magtuman man galing siya siyang gusto. Dili kanya dadon akong apelido, ha? Dili yun! Ayaw gini paggamit niya ang Redentor. Kay ako gisang dauban! Very good, uy. Nakurot gid niya ang food. Uway maayong bunga ko magpadaog ko sa akong mga kayubos, Ella. Correct. Husto gid ka. Mao nga inay si Luta na to ang atong kaugalingon, pinagis pagpangluod sa pagkaon. Buhaton ni Nuna to ang tanan aron ta magpabiling lagsik. Kinapo manggoy second chance, di ba? Pres nimo, bata pa kayo. Taas ka pa kayo maabot, uy. May hayag pang ugma nga nagpaabot ni sa unahan. Kung karon, naligas ka o nadagma, may panahon pa man sa pagbangon. Aron, mutoyhad sa pagbarog, hinangad ang agtang. Kanang kapakyasan, isipon na nato nga daan, paingon nga tos kadaugan. Gusto na. Maong di ta mo hatag ang kabalaka si Jude. Buhatan ako ang tanan aron mabalik ang akong kalig-on. Buiset! Dili gid makontak ang iyang numero. Ha! Close guarded na gitingali ni Jude si Ila. Abdik tong bata. Naibaw siyang may pagtanaw ko adtong babayhana. Pero kung nagtuo kang makapildi kay ng imong amahan, Jude, nasayop ka. Tungkol kay wapay tao nga nakapaluhod ni Victor Redentor. Ha! Ipanikulo ko nimo nga usani ining mga adlaw kanang imong ila maghangyo sa akong kaluoy. Mo check out ko dong. Magawas ako din sa ospital kay di gid mabalik og dali ang akong kusog kun magpunay ra kog ligid so ini kwarto ha. Sa imong paminaw, okay na gid ka? Okay kaayo. Dugo sa mga likon ang giabuno ini akong lawas. Mo tingaling dali na kong nilagsik. Milagro kay no? Kay wa kita maglisod sa pagpangita og dugo nga giabono ni Lovely, Jude. Salamat sa imong dugo, kapatid. Ate? Hoy. Hay man mo na. Usban na lang imong gisulti ate kay murag wa ni madungog. Sige, okay. Niingon ko nga salamat sa imong dugo, kapatid. Salamat kay mitampo ka sa imong dugo aron kasumpayan ang akong kinabuhi. Maunggikan karon ang akong itawag nimo primo, kapatid. Dili ba naman ka ikaw mo ang pagdawag ng kapatid nga pobre man ko ate. Kinahanglan ba gyud nga mo na ilhon nga igsoon o paryente nga dunay kaya o kalimtan ang mga pobreng pamilya? Kapatid, ingon man ikaw, Ella, bisan sa kamubo sa higayon nga akong gikauban, kamo gikauban ta mo, ako nang nakita kung unsa kabulawanon ang inyong mga kasing-kasing. Mong dako kay nga akong kalipay ninyo, nga ilhon ta mo nga igsuon. Lain-lain lag amahan. Wow, sad. Maswerte mo nga igsuon kay ang inyong mga amahan, mga buotan man. Di man pareha sa among amahan, kagkusog kayong musakit sa imong anak. Ako, moingon jud ko nga buutan gyud guys tatay. Ako, kay nalumos lang sa sabaw akong amahan, maong dili ko makasiguro
kung naapil ba siya sa linya sa mga buutan ng akong amahan. Pero, mabuutan man siya sa dili, ako paghihapon siya pasalamatan. Kay, ako gihatagan o higayon nga makakita sa kanindot sa kalibutan. Oh, di ba? Buutan gyud, Jude. Ella, like this man. Humble kaayo. Salamat, ate. So, decided ang ka nga mo check out, ate? Saman, nasiguro na gini mo nga okay na ka? As in, Jude, mong di lang ko na total makagawas na ta. Oh, okay. Oh, si Mami? Kadit lang. Me? Anak, I miss you so much. Oh. Magkita ta, please. Hain ka ba? Di nga no, yun sa kanay daddy. Sulti ko. Uy, wa man ma. Wa lang dyan ko magkatog kagabi eh. Mong, magkita ka anak, okay? Hain ka pa ron kay anhaon ta ka. Ako lang niya mo anha din na sa bahay. As of now, babay lang sa kay doon ako giatiman nga importante kayo. Ha? Bye, me. Unsay problema? Imunta kong gipadungog sa konvo ninyo ni Mami. Maro gining amahan, ha? Yang gigamit ang atong inahan aron ta masud sa iyang laang. Pero malas lang siya. Kaya bisag mag-unsa pa siya, dili gid siya makadakop nako. Ayaw pagkumpiyansa ha. Hinumdum itong nahitabo di palang gidugay. Diin iya tang nasakpan dito sa mingaw nga dapit. Sa kay plano atong amahan ha. Ako rin na mahibawan, hindi kanto nako sa ato. Human ako pahimutang nimo. Dili. Ha? Gikan dinhi. Ato siyang lahuson sa munisipyo. No. Yes, Jude. Sorry ha, pero pwede mo hatag sa akong opinion? Musalga ko ha, okay lang? Oh, sige bro. Pwede ba di lang una karon? Kay likay lang usa mo bro. Ate Love, ayaw unya dagi lagi ang kayo nga gibugna ni daddy ninyo. Kulang sa panabaya lang una ninyo ang taas-taas nga panahon. Una mo matubang pagbalik sa inyong amahan. Karon na ang akong gusto. Ate, there's no harm kung imo lang unang paminawon ang tambag ni Bro Primo. Wa mo ko nakitang sayop siyang isulti. Nahibaw ko kung unsay unod ang imo kasing-kasing karon. Puno na sa kahibus ug kasuko. Mao nga hangyo lang. Pasag di una ko nga mo'y makikita ni Mami kay tingalig na problema nga atong inahan. Haba? Ate, please. Okay. Sundon ko lang imong gusto kon. Mag-abot mo si Mami sa laing dapit. Safety nga dapit. Ayaw sa pag-ato sa ato. May lakaw ka? May plano ba unta ko nga dadon ta ka karon? Kay doon ako'y pakita ng yuta nimo nga giplanuhan akong paliton. Pahimuslan natong higayon karon kay holiday man, way trabaho. Unya na lang na pwede. Unahon-una na ako pagpakisulti ang imong mga anak bahin atong imuhang reklamo. Katoy atong atimanon og dali, aron dili gyud magpahinayak si Jude. Kinahanglan nga maputol dayon ang iyang pagpakabuang ni atong musimus nga dako. Unya, kinahanglan ba gyud di ay nga mulakaw ka? Nga naman na mo siyang panhion sa bahay. Hugawan sa day ka sa Unsa? imong tunlon ang imo nang giluwa. Kapila ka magsinggit-singgit ni Jude nga dili na paanhion sa bay kay dili ka gusto makakita pa niya. Usa pa, ilikay nako ang akong anak sa imong kasuko, Victor. Kung ako itong panhion dinhi nga naa ka, dakong posibilidad nga musilaob na sad unya ang imuhang kasuko. Ug ayaw kalimot nga tao ra ang imong anak. Ug may utlanan sab ang pailog. Simba ko, mag-abot ang inyong kalagot. Magbuno na gyud niya mo. Ay na lang kog hilabti kung sa gawas ko makikita niya. Monia, asa mo napita magkita? Ayaw na pangutana. Salamat sa pagsabot, ate, ha. Di nila una ka, uban nila ni Bro Primo og ila. Okay? Okay ra. Amping sa imong lakaw. Yes, ate.
Dili na kuwad doon sa akong hunahon na nga kinahanglan gid ko nga magamping. Tungod kay naa ka nga nagpaabot na ako. Regards niyo lang kong mami ha. Asa mo mag-abot? Taas-taas ginoon imong biyahe. Ulig sa'yo, ha? Tingalig asan sa ka magpa-display. Nagpahumot na ba ka? Wow! Makilig unta ko anang giingon ni mo karon kung bata pa ta. Mao. Pero, Victor, ay bay, hilasa na paminahon lingoy. Ay, diin ba na kaniadto ba sa mga bata pa ta? Ay, kadiyot raman ganit tingal kung nagkatilaw ni Ana. Nga nang imong selos-selos kaniadto kay may focus ka naman dayon sa imong pagpangwarta. Niya, labi na sa dihang na mayor ka na. Ay, wala ko'y epek diha ni mo ay. Imo ra gyud ang huna-huna. Og ano ni mo taas pang atong istorya la. Sige, lakaw na. Akong tawgon si Gugong. Ayun na. Ay, ako na mo drive. Sa man kay salig na ako. Kataas sa panahon nga, wa na ko magsalig paglaing driver. Unya imo kong hadlokon. Ay, wa ta kahadlo ka, oy. Ang ako ba nga mas relax manggod ka kung dunay laing mo drive para nimo. Okay ra ko. Ay, kabala ka. Sige. Tawgalangon niya ko, ha? Kung magpaapas ka. Ay! Aw! Ako yawan? Still, kami man ako kisa bugoyang may kalit na kong pagpanghawak. Uy! Lesson learned? Maong next time, lingi-lingi gyud sa imong luyo kung dili ka swito sa dapit nga imong tumban. Aron dili ka masugamak. Ay nga nung bag ni aman sa ka makigtagbo na ko aning weird kaayo nga dapit. Tanawa ra gud ang palibot, oh. Safety ra ka din ni ma'am. Kay sugad sa imong pag-abot, nakafocus na nimong ako mga mata. Dali na. Sunod ako. Asa man? Diha ang karinderya. Ha? Unsa to? Imo ko pasudlon diha. Uy, my God, anak. Ayaw gani ko kumidyahig sama, anak. Ma'am, ining higayon na, kinalan nga imo nang tunan ang imong kaugalingon sa pagtunob sa ingon anang mga dapita tungod kay hapit na ang panahon. Nga unsa? Nga mahimuwag ka na skiliran atong yawan una kong amahan. Jude! Please don't say that. Nakaako ka sa pagngahan sa imong amahan ug yawanon? Ngano? Anghel pa ba siya sa imong pagtanaw human sa nabuhat niyang krimen? Anaga, Sorry, ma'am. Pero si mong giyag-yag daot ng binuhatan sa akong amahan sa usalag kapag pamilok. Nausab ang akong pag-ilan niya. no, please. Mahinang mahibaw ka. Nga bisan pa anang tanan, I still love your father so much. Tungod kay ako mang natimbang-timbang nga makatarunganon lang siya siyang gibuhat. Tungod kay una siyang giatakan. Wala balik kay pagtuos na po kasugo sa Ginoo. Di nang usan ka na yon. Dili ka magpatay. Stop it! Enough, son. Enough. Huwag ko makikita ni mo aron atong isgutan ang ibong amahan. Ikaw ang akong concern. Huh? Nakadungog ko gikanidadi ni mo. Nga nanguyab ka ni atong babaeng way ikabuga. Kinsa mo ko ng bayana? Katong imong amiga. Kauban atong usa ka laki god nga imong giimbitar ug imong yung gipatipon sa mga bisita nga dili basta-basta. Imo man to nga mabisita og dili ako, ma'am. Wag ko usa nga gikontak sa mga anak sa imong mga friends. Ingon man sa imong mga friends mismo nga feeling mga VIP. Bisag iko lang ang ato gamay. Ayaw pag-ingon ana oy. Kay wa. Di gyud na tinuod ang imong gisulti. Ay God, ka-choosy na kog mga friends. Dili to mga basta-basta. May nang mahibaw ka. Pulos to dunay ikabuga.
Mga influential to nga mga tao. Pwede ra kay na akong makuhit sa panahon nga magkinahanglan ako sa ilang serbisyo. Mo ba? Mao gyud. Para nimo, ang mga musimos, wa gyud lunat na ining kalibutan ha. Ay wa ko moingon og sama ana. Ang ako nga didto ra sila sa ilang kalibutan. Dili kay maghila silang sagol sa mga tao nga naas-taas nga kahimtang. Ibutang nila ilang kagalingon sa hustong lugar nga para nila. Para sa tugingan lanog Ela, nga kuno imo di ang gipanguyaban. Oh, unsa man uyab na gyud mo? Jude, don't dare. Ayaw gyud kog dad-ing babaeng uyamot. Kay once nga magtuman kasi mong gusto, dili ka gyud makapaabot nga mahimo kong kabahin sa imong kalipay. Never. Og samot pas daddy nimo. Okay. There's no need to argue. Ikaw, kamong duha si daddy, mubarog magid sa iyong mga prinsipyong dunot. Og ako sad, dili magig ko makatuna ng inyong balaod. Maong kutob na ta din eh. Ha? Dili ko gusto nga makiglalis, ma'am. Tungod kay mahadlo ko gaba. But sorry to say this. Dili matingali ko guklon sa Ginoo tungod lang kay akong gipahinungod ang akong pagmahal sa usa ka babaeng pobre. Oo. Asa naman ka? Mulakaw na. Kay human naman atong istorya. Magdungganay lang yata. Oh, Jude! Bye, ma'am. Oh, no! Love? May problema? Hasta kapila na yung nagbalik-balik o paso-paso. Huwag tanaw na ko mo. Anay si Kate? May gibati ka? Pagsulti aron pagbalik ba nato sa ospital? Ay, kung kay sa tanang panahon, naaray yun si Mang Loyo. Dili ka na mo pasagdan. Dali, be, lingkod din. Mag-istorya ta, okay? Ayaw mo kabalaga kay okay ra gid kaayo ko. Walang ko kasabot ka nga nung kalit kong gikulbaan nga nagkunahuna ni Jude. Dili ko gustong makadungog nga naging kwentro siya og ang among amahan. Maong gusto unta kong muadto sa amo aron pagsusi. Ha? Manghangyo ko ninyo. Mulakaw lang gyud ko. Gibati lang ko nga tuag gyud si Jude sa amo maong muapas ko. Hello, guys. Ay, salamat. Salamat taon. Nia, gidadaan ta mong pizza. Kay nahibaw ko nga puloskin mo, dili mo balibad ini. Kay inyo gining paborito. Oh, nasa pineapple juice for the three of you. Pao nga, sige na, atak na. Hey. Oh, oy. Unsa man na imong tinanawan te? Nga lupig pa may nakasa kog mortal. Unsa ba ipasabot niya na? Okay ra ka? Why? Yes. Ngano di ay? Nangutana lang. Sige na. Ayaw pag-ingon diya nga kami rin pakanon ni mo kanang imong da. Kaonsad. Tabangan ta nagkulatan ng pizza. Hoy. Alkansi mo musaho pa ko ana. Kayo sawa pa ko order ana for take out. Of course. Nagbusog gid una ko. Layo-layo pa ba yung biyahe pa ingon din he. O niya, niasa da nga para nila ni tatay og lolo. Palihog kong tawag sa duha, ha? Tawag atong old para aligre. Gusto ko katawa. Unsa man gitinuoy? Oh. Ganinar ka diha? Oh, imo lang silang gibiyaan? Way problema. Lingaw man sila nag-istorya. Ako wa gid ko mahimutang. Wa mahimutang ang utok ko nga nag-obserbar sa imong pagpakahilom ka kanina. Ug klaro ang tinan-awan nga ang imong una-una wa sa grupo. Unya pagkataod-taod nanaog ka, nibiya nga wa kani mananghid. Kana tungod kay na blanco ang imong utok, di ba?
Og ingon ana ang sitwasyon tungod kay way ayo ang resulta sa imong lakawan sa no. Ate, Dili nimo ang gustong higayon. Aron doon na kay itago, Jude. Nga doon na tayo itago sa usag-usa. Ako ba yung problema? Gidladlad yun ako sa imong atubangan. Maong maglaom ko. Nga wag yun kay itago na ako. Ikaw lang ug ako ang magtinabangay, Jude. Maong ipamahin ako kung unsa magani nakahasol nimo. okay. Good. Good. Now talk. Nalipay ko sa hangyo ni mami nga magkita mi kay abi nako. Gusto lang siya matambalan ang kamigaw nga iyang gibati pero sa balayan ang iyang tuyo mao man ang pagbaldong nako nga dili gid mamunit ni ila. Kay pobre. Hell. Naunsa man is mami ay. Mahibong ka? Nagpaulipon mas kwarta, maong kontra kay nila ang mga tao nga gituhuan nilang uyamot. Nya naguol ka, kay gipugos ka sa pagpasanong siyang gusto. Dili mawa na ako ang pagbati nga ako siyang inahan kay di man ginamalalis. Pero sorry lang gid nga muingon ko nga ako'y hari sa akong kasing-kasing. Good, hustong tubag. Patik chud. Ay gid nagbakuy kay mo anay husto. Ngan nga imong inahan, iyang katungdanan ang paghatag na tugmaayong tambag. Pero ang diktahan, kinsa itong higugmaon, binuang na. Sa pagkatinuod lang para nako, mahimong failure ang kinabuhi sa usa ka anak tungod sa ginikanang hilabtanon nga wa sa lugar kanang di ka mong musabot. Kay mo ay gusto nga morenda kung unsaon sa anak ang pagpadagan sa iyang kinabuhi. Tarong di na. Maong ikaw, sunda kung unsay gipitik sa imong kasing-kasing. Uyab na imong Ella. Nahigugma ka? Nakadahay ko siyang kinaya. Pero wa pa man mag-ingon ang ako kasing-kasing nga nahigugma siya ni Ila ate. Dili lisod higugmaon sa Ella. If you feel like naakaan ng pagbatia, ayaw paglangan, kitingali maunhan ka sa uban. Ayaw yung sakay sa sulsul sa mga tao nga matapobre, kay di gina makatabang nimo. Ang resulta niya, anak, kung sakyan nimo sila, ikaw ki mag-suffer. Kinahanglan nga ikaw ang mupili o mo decide kung kinsa ang mas angayan para nimo. I'll take your advice ate. Kay mituo ko na magsulti. Kuan ba? Kanang... Kumusta na kas, Derek, sa... Wa ba dito ka masultihi nga wala naman ko nung report sa munisipyo? Until now? Kung iyan ang gibuhat, tungod kay gusto siyang muli kay sa kasuko ni Daddy, then okay lang. Pero dili ko gusto makadungog nga nahitabo na tungod kay gigukod siya sa atong amahan. Ayaw na lang nagtuki pa ate. Kung maminaw ka lang na ako, inunti ka. Nga tubangan na lang ng laing yugto siya kinabuhi. Pagsugod na lang sa uno, move on na lang, okay? Mahimong tumanon ako ang una nimong giingon. Pero kanang move on, dili ingon anak ka sa yun, Jude. Di gid mawagtang sa kong una-una nga tungod sa tong amahan. Nawa ang gikahinaman akong anak. Wa gid siya muhunong sa pagkukod sa akong anak. Kay wa man matuman ang iyang giplanong abortion ug nangita gid siya paagi aron mataktak ni sa kun sabakan. I hate you, Mayor Victor. Uy, hae naman itong malagsuon. Tuwas pa yan ay ako nalantawan. Burak seryoso mong kayo ng istorya. Ay, ato lang unang katagad o higayon. Tingalik importanteng tema yung nag-isutan. Anak, yun. Pagkaluoy man nagsuna. Duwara ka doon tato kabuk. Nya mga pagkabutan yun. Pero nakaako pag sa pagpalayas. Ang amahan. Mauna. Murag siya, di ka mao nga magpakasa. Hilas kaayo. Taas kay karbo. Gipasumban lang ang kabati siyang naw. Hina-hina ang imong sinultihan. Bantay na imong tingo kay tingaring madunggan ka sa mga anak.
Bisag unsa ba yung kasalbahi sa usa ka ginikanan o mismo ang mga anak ng mahiubos, di ba ikaligayan? Nga kung hilabtan na ni sa laing tao, muriak ba yun? Maong ayaw palabi ang inyong mga comments. Daroy, di ba ko managanag saway atong mayor ba? Bisag sa atubangan pa ni Jude. Asa ko managanang. Ay, lasag lagi palabi. O, tay. Dili primo, tay. Walay balita. Ha? Mura man lang kagwa. May abot ka din isbay, gikan ka nakikita sa imong anak. Mura lang kagwa. Nga naman ha? Kinahanglan pa bagyo kong mangutana kung unsay na imong resulta sa inyong panagatubang? Nakat-o na sa pagpagahi siyang naong ang anak ni mong Lucky Victor. Ha? Wa gyud siya managanas pagprangka nako nga siya ang hari siyang kasing-kasing. Unsa? Mura jud kog nabukog oy. Wa gud ayon ko magkatingog. Dali ra kay kong gitalikdas kanahan. Nanubo na giling iyang mga sungay, ha? Meaning, nga andam silang makigtigi ka na to. Tan-aon talang! Mandrabaho ta dong. Dili man pwede nga magpundo lang kita dinhi nga way buhaton kay ma-depress man ta. Palihukon ta ning atong mga utok. Mas maayo pa. Aron nga malingaw sad ka. Sa diri pa sa akong tiyan ng akong anak, nagpasalamat ko nga mi offer og space nato sa Ella aron mo istar sa ilang yuta. Kay para nako no, magmalinahon ko dinhi nga magpaabot sa akong pagpanganak. Pero karon nga gipatay na sa kaugalingon niyang apuhan ang akong anak. Oh. Di na ko pwede nga magpundo lang. Magpundo lang ko. Mingaw kay ang dapit kay peligro kay nga mayabag ko dinhi. Okay ate. Wa ko'y pagsupak kung unsa may imong plano nga gituhuan nimo nga makaayo ra gid nimo. Go ahead. Buhata bisag unsang mga gituhuan nimo nga makalingaw nimo. Ug makalaom ka ate. Nga malipay ra gid ko. Kung asa ka malipay, suportahan ti ka. Salamat dong, salamat. So kinahanglan nga mananghid og pasalamat atang lang ni Ella ug ni tatay niya. Tungod kay gusto na kong mobalhin og puyo for the meantime dito sa syudad. Asa ka masaka? Maguban ta, Ella. Ikaw, si Primo o si Jude. Mag-usap tayo sa ka-apartment. Ha? Maayo ka? Oh, sorry ha. Wa kay gusto nga magtipon di ay ta. Okay ra. Sorry. No. Di na mao. Di mo na mao ang buta ko ipasapot kod. Then shoot straight. Kung dili, unsa di ay. Ikaw nga mong gihuna-huna, love. Tingali gasulan ka. So, akong sabton nga gihasulan sa di ay ka nga nitipon ko nimo. Wa, gyud. Wa, as in wa. Lipay kay ko. Kung tinuod man gana ng imong gisulti, pues, tumanikos akong gusto nga mahitabo, okay? Ang mga tiguang ate, ang tatay ni Ila, ug ang akong lolo. Di man gud na problema ang mga oldies, good. Kanino ta sa feeling nga naa sila uban nato, naabay makatabang nato o giya, di ba? Dili ka magmahay, love? Magmahay ko kung balibaran ko ninyo. Musugot na sila ate. Di ba ila? Bro? Musugot na sila nga magtipon tang tanan o mag-isipay nga usara ka pamilya. Punyeta! Dili ko nimo pagkatulgon, ha? Gikapoy ko, Rosana! Ayaw kong padungga magsigi ka gihilak! Ha? Buhi pa gani ko?
Ayaw kong tungo ha! Pasagdi lagod ko, Victor. Unsi pasagdi! Mabalda nga akong pagkatuog! Ha, sige! Aron ka makapatuya nga ng imong pagngab. Sige, suluhan ni kwarto ha! Kaya adto ko sa guest room, adto ko mo tiwas o katuog! No, sweetheart, please. Ayoko biya eh. Uromon yun ko kung ako rang usa din eh. Oh, naaramanday na. Mao nga hatagi ko sa imong respeto. May pahuway kong sayo. Bisag naa pa unta ko'y lakaw nga importante tungkol kay gikapoy ko kaganiha sa biyahe. Kaya inay nga imo kong tabangan nga makatuog kong tarong, ikaw na hinoy mo balda na ko. Sorry na. Sige na lang, muhilom na ko. Nagbaiin mo na kami ang babaeng gipaangkan nga di makatuog. Sige hilak kay wa pangasawa. Sabta ng gudkuling. Na ikaw hilom na. Napaghuan lang yung tingali ko nga nalayo ang aton duha ka anak. Dili masabgod sa yun para sa usa ka inahan kung dili na niya makita ang iyang mga anak sud sa iyang padimay. Mong sabta lang una ko, ba? Kimingaw na yun kayo ko ni Jodog, lovely. Mahimo ba? Ayaw kong hisguti atong mga buwiset nga dagko. O kung gusto ka magpabilin ko ini kwarto ha, ayaw na yung padunggang maghilak-hila ka. Klaro? Bay, okay ka na sa plano ni Lovely? Sa pagkatinuod lang, mauwaw gyud kay ko bay prim. Kiwawan kung makig-uban nila. Uy, dili ba basta-basta ng mga tawhana, ha? Anak gunas labing dato sa atua, o mayor pag yun. Pero, ilang kalipay, mga ato nung hatagan o gigayon. Oh, mo na ko'y choice. Sa pa, di ko gusto nga kayo ubsan na ng mga tawhana kay mga maayo baya gina sila. O lagi. Agad lang ta silang gusto eh. Ila, Uy, kalitan sa kuda. tungod kay nagpunay kalakaw na sa gisulti sa akong magawang. Mangayo ko gamay nga pabor, Ila. Gamay mo. Budig ato lang ng sakyan ang gusto ni ate. Gusto na kong ilikay siya sa pagkadismaya tungod kay nahibaw ko. Nga wa pa mawa sa na ang pagkawagtang sa gikinaman niyang anak. Ay kabalag ka. Kay nagsabot mi spray mo, nga dili na lang gid una maglangas. Kay maluoy ming lovely. Ay baw mi, kung unsa pagkabugat ang gibati niya ron, tungod sa pagkataktak siyang anak. Mao nga muangyo ko ninyo. Nga tabangi lagi una sa pag-amam mga kumagwang. Pinangga ginako ng igsuuna, Ila. Tungod kay wa ginilaban. Mao gani nga ako giunang sakitan sa nahitabo niya. Sa pagkatinuod lang, bati unta kayo ang akong giplano batok ni Konsyal Derek. Pero, Unsa man? wa. Basta, baw na to ha. Ride on lang yun una ta sa tanan niyang ihangyo ni ate. Basta dila sagid makadaot ninyo. Dakumog ikatabang aron siya malayo sa kadaotan, Ila. Ay kabalaka. Kay buhato na mo ang tanan ni boyfriend mo. Aron gyud malimtan ni Lovely ang nahitabo niya og sa iyang anak. Kinsa may gamit sa motor? Oh, wako idea. Ha? Na, wara masab ko makalili sa silong ganiha. Bro, Oh, asa to si Ate Lab? Oh, ha? Masay, Imo kitugutan nga magmotor ka siya, ha? Asa ba't padung? oh, siya din may gamit sa motor? time pa sa ha. Time pa sa. Ayaw lang ko noon na mo kapanit. Tingali bayag gimingaw lang tong imong maguwang sa pagpadagan atong motor. Oh, hinoon, kaysa dito pa mi sa amo, kato manggid siya ang permi mo gamit sa motor, kay nako. Kay kung musimba to o kaha gusto mo suroy, ang motor ang magiging gamiton. Oh, good mo na. Relax na ta, okay?
likayan nato nga mas stress. Mag-amping lang ta siya. Kinsa ba ka ng hariyang miabot, ha? Nga kung makatulpok sa doorbell, lupit pa may nabuang. Ay, ako ablihan, sir! Na, ayaw na. Kaya nahilom naman, Sam. Giablihan na tingali ni Gugong. Sa imong trabaho, Inday, kay ako na'y muabli. Anak, sige, God! Ayaw pag-alikay mo, agi ko. Yatira, Lovely? Anak! ayaw pagduol. Nganong imo mampugnan ang akong inahan? Wa ka na'y inahan, human sa imong kabuang. Kung dili ka gustong magsalida taninyog sayo, ayaw ko kilabti. Husto na tong imong pagpasakit nako. Hoy! Oo, sa, ha? Masay gusto nimong isulti? Nga wa na ko'y katungod nga mo tunob inibaya? Dili man tuod ni akong bahay pero sa ako ni mga ginikanan. Moong may katungod kong mapauli din dili ba? Daddy Victor? Kung unsa may imong tuyo nga may anhi ka man gyud. At tubang nga kong tarong. Istoryahi kong tarong aron ta magkasinabot. Ayaw kong artihi og iyon anak. Nga mura kag si kinsang dunya ha. Nga maghinawak ug maghangad anang imong agdang. Ha! I warn you. Wa ra ba ko'y maayong kondisyon karon? Ingnon ta ka. Nga ayaw gyud kog surang-surang nga. Imo kong ihadlok? Oh. Wa na ko makaila ng pung kahadlok, Dad. Sunod na ko. Lakaw na, love. Sunda siya o pag-istorya mong tarong ni daddy nimo. Daddy? Nakasiguro kang siya ang akong amahan? Hoy! Ayaw kong inas pagpangutana, ana, ha? Ingon anak akong pangutana tungod kay dili batasan sa usa ka tinuod nga amahan ang akong nakita niya, mami. Nakasa ka, lovely. Bugat nga sa, maong giharian sa tumang kasuko ang imong amahan. Sa bahagod sa unang mga adlaw, di nagtinarong ka? Ingon ba ni Ana ang imo nakita sa imong amahan? Okay ra gyud guys, daddy nimo. Pero imo giyatakan ang iyang kaayo. Imo siyang gipakauwawan pinaagi sa pagpakigrasyon sa usa ka tawo nga gawas sa usa pagkaminyo wa pagyunahot. Iya kag ipahimuslan kay gusto siya mo kumkum tingali sa sapi nga imo unya masunod gikan namo. Gugma. Gugma. Ug dili ang kahangol sa sapi ang nagtukmo ni Derek aron makiglambikit nako, mami. Kisay imong patuhuon. Mo nay akong nakita ug na-feel sa dihang nahimong kami. Kisay nagingon nimo. Ako, tungod kinabatyagan ko na. Ang nakadaot ko ninyo, judgmental na kaayo mo. Ang puti, himuon ko din yung itom aron sa ingon. Ang mga demonyo. Dandali niyo siya! Unsa? Unsa? Sorry nga, hindi mo ba ito naman? Victor! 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 Relax, Rosana. Kay gisabaan lang ko ang imong anak. Sige na! Dandali niyo siya! Imong gikontak iyang phone, Jude? Kay ako siyang gisway yung tawag ba? Cannot be reached man. Hasta ko. Bisuway sa kukontak niya. Muugi hapon. Dili siya makontak. Di asa mo. Bro, asa ka? Pangitaon lang ako si ate kay lain ang kuba sa kong dugan. Kuyog ko, Jude. Ayaw. Maglikay lang ta, okay? Dili na tumatagan ang sulod nga mahitabo sa akong pagpangita sa akong maguwang. Mao nga mas maayo pa. Nga, ayaw lagi doon na mo pag-uban. Asa ka, bro? Dili ta maghurot, bro. Dini ka uban nila ni Ila. Para nga makatabang. Naibaw na mo subot na ko ipasabot. Ayaw lang mo pagkumpiyansa. Kaya wa pa ta masayod kung unsay plano sa ubang mga tao, batok na to. Mga pangandam lang mo. Akong usbon, ayaw gin mo pagkumpiyansa. Igmata ang inyong mga mata ug pamaynawan ninyo ang matag kasikas nga inyong madunggan.
kung wa ba magpasabot og katalagman. Oh, kuha ni, bro. Unsa nang Bro, Naibaw na kagkanusan ni mo gamita. Ha? Diya na. Agig panagana. Mas may na kung magkinaon sa man, makabahos ka. Kutob sa mahimo, palalipli ang imong kauban din Okay ba? makalaon ko bro. Sige, aris ako. Barin siya mga gatos ka mo. Yung masa, gibaat siyang baba. Pag itabo na siya mga bata. O, boss puti. Hain ko. Niya ka sa safety nga dapat. Nindot ang safety nga dapat nga. Gipalagyan na gapon ninyo, ma'am. Unsa? Kinsa inyong ilaron ako? Bisag ka usawa kung makataak ining baya. Kung bay man gani ni, wag yun na mahitabo. Mong pagawas ako ninyo. Ayaw. Sa ma'am ha. Abotang imong amahan. Unsay imong papel sa kinabuhi sa kong amahan? Ay, ikaw lang girbigyan narbaho ubos niya ba? Pila iyang gibayad ninyo? Mahimong doblehon ko ang iyang gibayad ninyo para buhian lang ko. Sorry kay ma'am ha. Hindi mahimo nga among kontrahon ang balaod sa imong amahan. Sorry kay ma'am. Oh, Kumusta naman ang gaganda ko? unsay buti pasabot inyong gibuhat nako. Wa yaw tani sa plano. Pero imong gipangayo. Ug kay pinangga ta ka, mao nga dili gyud ko makahimo sa pagbalibad. Klaruhan lang imong gisulti. Nganong imo kong gipadadin ni? Og wa pa ko ninyo hatagi kigayon ano makita na kong among giagian. Kay ngano? Imo kong patyon? Kano sa pa mahitabo? Nga na ay amahan nga mo patay og anak. Ha! Ha! Ingon ka anak kaway alamag sa nanghitabo karong panahon ha? Pila ka amahan ang miunay sa pagpatay sa ilang mga anak. Huwag ka mahibaw, anak. O gusto lang nimong limbungan imong kaugalingon tungod kay usa ka anang mga amahan nga atong gihisgutan. Giunay mga imong patay ang imong apo. Ayaw gyud ko butang-butangi kay wa gyud ko sa nga nahimo. Wa! Ha! Wa niya! Pasultihan tagas tinuod sa imong paggukod na ko ini imong mga tao. Sultihan tagas unsay nahitabo nakuhaan ko! Imong kipatay ang gikahinaman akong anak! Mo ba? Then, bravo! Maayo! Maayo kay... Dili ko maghago sa paggasto aron makuha ang bata diha sa imong sabakan. Ayaw ko padungga ng imong katawa sa tanas! Sige! Niya pang pikas akong aping. Pun-ero matagbaw ka, demonyo! Sige! Sige, singit! Ihurot ang tanan mong tingog! Anong ka matagbaw sa imong kabuang? Singit! Tawag ka itong doktor! Armatiman siya! Uy, Nay, Jud. abli ko palihog. Oo, kaya ito. Hay naman din ang gwardya din Wala may nag-duty nga guarded dito. Oh. Ambot ko nga nung ipaundang sa mga bahan. Uy, Wadi mo ilakaw. Ni amang ka. siya rang mida sa kinan karondong. Anak man ang imong amahan ko. Dilis na ng panahon nga ako iyang padraybon kung siya yung mga lakaw. Wa siya dinero? Wag yun. Ganin na ra? Oh, pero si mami ni mo, naara. Oh, sige. Aris ako. Nausa na makakaroon si Lovely. Huwag yun ko dadaan ni Victor. Aron unta na ako masaksihan ang iyang pagpakingsulti sa iyang anak. Unsa na kayo nahitabo? Ay!
Oh, Sorry, nakalitan ka. O, sorry nga, may diretso na kong sud nga wa naman nukto kay paglisod na ako sa doorknob. Abierto man. salamat ka nagkanoon na ka sa pagduaw. Happy pa na ako, dili ka na kin papakita pa na ako. Kumusta naman ang imong maguwang? Ha? Wa ba dahil masaag din Wa gyud bisag anino na lang niya. Motokol gyud siya na mo ni daddy di mo. Hangtod karon, wa pa gid ay mo'y plano nga sabton si ate. Parehas mong niagi sa iyang naagian, di ba? Nahigog man tinuray si ate. Anak kaparat lang kay didto lang mo sangko sa usa ka tawo nga dili gid mo angay niya kay minyo man. Pero dili naman kasi si ate ray naingon ini, di ba me? Kadaghan na. Pero ngano ang ilang mga ginikanan nakadawat raman gihapon sa kasaypanan nga ilang nahimo? Tungod kay dili man nagsama ang huna-huna sa tanang ginikanan. Wa sa ka mahibaw, ana? Kwarta ang nakaingon. Bisag kung saon, evil gining kwarta. Kay kung nahitabo patingali nga bisag doon na pa'y tulubagon ang konsihal, si Konsyal Derek. Kung kwartahan pa siyang pagkatao, tingali, igo rang isihan ni daddy ang nahitabo ni ate. Din si ate unsa no? Wa, uy! Wa lagi! Ang tinuod, ma'am. Baka ako na baday ko para ni mo, Jude? Unsa makay sunod nga mahitabo. Kay gilaan, sundang uban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Judas Redentor. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon, Jennifer Dato Ninyosa. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.